tahagin na magsulor, tagtagay kay. Ay, skill din pagka. Pre! Oy! Ami ha, pabugnaw, yahay. Buot ka matay. Ito tara, babe. Yan ay bugnaw kayo. Ay, tayo, ay, ayo, prako ra na eh. Prako ra na unsa. Nga kay, naman tayo sweldo sa Facebook. Para ako na muna eh. Sundo na na. Ako na muna eh. Isam na, ako na. Imo tani bahay, yung motor ko. Ay, di, pre. Oh, imos ni. Ato ko man kayo. Aron di ko maki. Sabi ka. Joke ra, por palapig daghan. Joke na itong ako unsa mo kay. Binuang ra to. Kaya ako sundo eh. Sino? Atong sweldo. 39. Oh. Unsa gihatag nako sa cameraman ag City. Oh. Wala man imo ha. Ako na eh. Kabot, imo Ako na. na. 1. Way bawi ha? Ali. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh. Patas ha? Mo na sweldo na to. Napablangin na. Amo ora ni sweldo ha? Ay, labing maayo kay, labing maayo kay, nakapuna raw segundo rong Domingo.